Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Kakaisip Mao na siya. Mao gyud. Og manghinaot ta nga basin panig ma-convert si Karen sa hinay-hinay. Oh, Kinsa man eh. Oh, kinsa di ay? si Karen. Tubag ka. Unsa may tuyuan niya? Unsaon man nimo pagkahibaw kung dili nimo tubagon. Okay. Pero ako siyang i-loudspeak ha. Hello. Hello, sir. Good evening. Unsa man unta? Mananghid unta ko nimo. Mulive ka? Ay, dili, sir. Friday mo gud ugma. Pwede magnovena lang sa ta para sa Santa Niño every Friday. Sugdan na to ugma if okay rin nimo. Oh. Okay na ka, sir? Sure. May problema. Sige, sir. Salamat. Bye. Wow! That's good news. Oh, pero wa ni magpasabot. Na good girl na gud siya. Ikaw pa. Yeah. Pwede mang good na nga nagpabilib na sad siya, babe. Oh, Pero sige. Sakal na ako. Di man sa daotan ang iyang buhaton. mao gyud. Og sa ako nang giingon, who knows mo sa Brazil sinahinay, di ba? Nga naman ka, babe. Na-late na gud ko nimo. Na late? Ikaw raw datoy akong hangyoon nga mapuli ni Jade. Aw. Sige na lang, good. Maabot na bitaw niya ang time nga naa na gid niya ako permi sa imong side. Magpakasal na ta? Uy, di pa karon no. Basta kay moabot na lagi na. Di pa yan ako, bipay. Mura manog, mabuak akong dugan kay. Gusto mo gawas akong kasing-kasing sa kalipay. Ah, grabe sa Joe. Ikaw, sa din mo. Tinuod bitaw. Tinuod yun, babe. Uy, binuang. Pa kasi ako si mong aping, babe. I love you. Love you too. Pwede mga favor? Sama na. Pwede bag? Bubisita ka sa office, ugma? Mas maayo kung maka-apply ka sa first novena. Sige. Sure ka, babe? Okay ka? Thank you, babe. Thank you. Aray ha. Uy, GPS mo ko ni mong maayo, babe. Uy, aray ba? Sorry. Boys! Tabangin ko na yan yung table, B, kay maglisod ko. Nagbitbit ako sa senior god. Thank you. Ano sa ka sa dinyo? Uy, ayun yung guyura. Okay, thank you. Palihog ka ng tablecloth, ha? Palihog. Kana sa mga flowers, palihog. Okay, salamat kayo ninyo. Ako rin pahimutan sa senior. Okay. Okay. Malipay gid ini for sure si Carlo. Nasi ko. Good. That's good. Pambawi sa mga atraso sa langit. Gusto ka picturean di ka pang profile pic? No thanks. So move away. Ako lang picturean ng senior. Okay. There you are. Wow! Nice! Ready na para sa novena, sir. Nice. Good. Ako gipicturean do. Good. Wa pa siya? Niya na. Amo na niyo. Bago siya naabot. Ako una siyang sugaton, ha? Sure. Guys, inigbalik na ako. Mag-start na sa novena. Nala ko sugaton. Okay. Kinsay bisita ni ka? Ni sir? Si Sheila. Actually, pareho ming invite ni Carlo para sa
pagtambong sa first ninyo nga pagnovena. Ano? Disappointed? Busit ka gid sila. Anong mag-apil-apil mo gid ka? Nganong imo pa manggi kong gisugat. Ni-inform naman ko nga naabot na ko. Ay, sige lang, good. It's my pleasure, Jud, nga sugaton ka. Cheers! Can I hold your hand? Sure. Dili lang unta siya madayon og anhi. Nagpandol lang unta siya, diba? Mapiit siya sa elevator. Bullshit ka gid sila. Imo gyud ko pang akong adlaw bruha ka. Siguro ta. Good afternoon. Hi. Hello. Padol na, babe. Okay, babe. Hi, Karen. Guys, magsugod na ta. Padool na mo. Kinsay mo lead? Di ba dapat ikaw ang mulid? Sige na. Dagutin na mga kanila, then sugod na ta. Oh, abi na ko. Nagsugod na mo da. Salamat, wabad ko malate. Hi, She. Hi. Okay. Shall we start? Do, for sure, ganahan ang mga tao nga everyday magnovena. Kay libre snacks human. Babe? Walay ka ni kaon. Nikaon man. May problema ba? Oh, bitaw. Murag worried mo kay now. Shit. Na-worry lang ko ni Karen. Oh. Nakanotice mo kanina nga sige lang siya kasayop while nagbasa sa novena? Aw, di man anad. Di, uy. Lahi ra gyud. Nag-struggle mo to siya, uy. Mao gani, struggle siya kay demonya ba siya niya nibasa sa novena. Jed, ayaw ana ha. Bad man na. Ay, sorry. Kasabuan. I think ako ang hinungdan. Oh. Animal siya. Demonya siya. Yung ko ba nga kung adlaw? Nag-effort kong maayo para ma-impress si Carlo. Pero ilagay ko ba? Labigag yung pat yun, oy! Labigag yung pat yun! Karen! Karen! Ano niyaman ka? For employees learning nga CR, ganun nisod ka? Ay, naghatod kog koan ka ng additional nga pagkaon para ninyo. Unya kay kasi aron man ko. Pakadaogon pa ko nimo di ay. Tarong ako pag-istorya ha. Tingaligay ka kung mapahimungtan sa akong kalagot sa imong alalay nga basurang social climber! Hoy! Ay. Si Sheila ba imo gipasabot? Oh! May lain pa bang social climber? Ha? Nabisan nun sa ako ng pahumot na nimahog yapong basurang taga-bukid! Ha! Hoy! Tingali ba yag maglipag hungkas kauwaw kung mahibaw kag kinsa gyud si Sheila Karen? Okay nga no ha? Kinsa mag-direct kunuhay siya ha? Kinsa? Manang tiguang? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!